everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Gibless naman Miss Ginoo. Happy naman mi ni Irene uban sa mga anak. Panahon na sad nga kamo na sad ni Angel ang iyang i-bless. Nga kamo na sang duha ang magpuyo nga malipayon. Mao gid mong giveaway siya tarni. Og hinaot nga iya na ning dunggon. Salamat na niyo. Ah. Naname. Dugay mo mananood. Sorry madam. Nag-istorya lang ni Ryan ba nga kuan ka ng nindot ipa-landscape ang loan? Oo. Mao na Angel. Hindi ba nindot ipa-landscape? Okay Rosan. Oh, okay kayo, di ba? Sige, ato istoryahan nagtiwas samtang mga unta. Okay. Dahil na mo, kaya nagpaabot na si Irene. Kini mga sudana, sobra pa ni sa blessing atong usang adlaw. Di ba no? Oo, oy. Dakan kay tug sobra. Ang gamay na gud ang bisita. Unya daghan kayo pagkaon. Nag-bring house paguto sila. Okay ra gid mo sa inyong bahay, Irene? Oo, oy. Bitaw, sobra pa sa okay uy. Sakto ra gid kaayo namo ang bahay. Kami ra kong tulo niya, tulo ang kwarto. Sa pagkakaroon nga gamay pa si Angel Marie. Extra pa gyud ang duha ka kwarto. Pero ideal na kayo kay kompleto naman mo. Kamong magtiayon og si Angel Marie. Kinila ng baya ang dili kompleto. Bitaw. Bitaw. Panahon na sa tingali nga imo na ning kumplituhon ang imong bahay, Angel. Yan naman, kumpleto naman gud ni. At kuan ba kana bang maghimo na sa kag imong pamilya? Kamo di ay. Pamilya naman mo na ako. Kanang imong yung mismong pamilya ba? Ikaw, imong bana, o inyong anak? Na. Di lang nato i-pressure si Angel. Ang Moabot ra lagi ni niya one of these days. panahon na sa tingali nga imo na ning kumplituhon ang imong bahay, Angel. Di lang nato i-pressure si Angel. Moabot ra lagi na niya one of these days. Ay, hasula. Anong di man mawagtang sa kuna-kuna ang ilang gisgutan kanina? Matuog na kikoy. Di na ako magunahon na ito. Ay, hasula Di naman kahapon ko katuog. Ay, makalakot ka ini Launa naman di pasado. Lapas naman sa tungang kapi Nagsigka pa man niya akong mata. Lupi pa may gatama na ko ini. Gusto. Kutan na akong salita hang tudukaon ko. Ay, salamat. Nakatuog na kiday ko kay niya naman ko sa kaliputan sa damo ko. Asam ni Lugara? Uy, simbahan mo na sa unahan? Uy, nabidagang sakinan nga naglinya at ubang simbahan? Wala. Murag bridal car man ang naas pinakauna. May gikasal sa suot? Akong tanahon. Ikaw, Mervin. Dawato mo ba si Runa, ngayon mong asawa? O gunungan hangtod sa kahangturan? Sila si Mervin ug Rona? Gikasal? O padre, o ikaw, Runa. Dawaton mo ba si Mervin, ngayon mong bana? O gunungan hangtod sa kahangturan? Nganong sila man? Nganong sila man ang gikasal? Ngano man?
Nga naman. Nga naman. Kalain sa akong gipati. Kasakit sa akong dugan. Nagdam ko rin ay ko. Pero, sakit kayo akong dugan. Oh. Nagkahilak yun ay ko. Nagkanay kong luha. Lagkaway ni, uy. Kahilak ko mag-aday gihapon ko. Yampag mo itong damgo, ha? Ganun nagdamgo man kong ingon ato. Ano man? Minom kong tubig. Aron mawaning kahot sa kulugan. Harang-harang na. Niluag-luag na gamay nga akong pamati. Pero, huot-huot pagit kamay. Hasulan ang kuha. Way buot. Pero nagkaslon si Mervin. Kung saan labot na ako. Huwag mo ko'y paki kung kaslon siya, oy. Huwag mo ko'y labot niya, God. Paspas man sa di kayo ang renovation sa mansyon, no? Nang-invite ganito si Ryan kay basing ko ganahan ko no kamo tanaw. Okay na ko. Ikaw lang kay dili mo ko pwede. Ay, di man pwede. Di man pwede magdagbata dito kay abong ano. Mauna. Ikaw na lang. Pati asad kung wa ka, oy. Sige lang, good. Unya na ko mo adto kon mahuman na gyud. Ikaw kay importante man gid nga mo tan-aw ka kay ikaw gyud tag-iya didto. Hinuon sad. Okay, mato ko. Wow! Kanindot na sa mansyon tanahon. Bisan mo pagid mahuman ang renovation. Nindot na gani kaayos ka, kaso. Unsa ka sa suod mo? Pwede na ba ka matanaw dito? Ingel. Basig ganahan ko ka mo tanaw sa sud. Ingon ni attorney. Oh, naade siya? Nasa dito sa sud, nagstorya sa interior designer. Ah, okay. Na. Dito agi Angel eh. Oh, Hinay ha. Narabi mga nagkatag ng mga materialis. okay ra. Dako ba trabaho sa sud? Kay mas daghan man ang kausaban. Nindot oy. Nindot gud siya bisan wa pa mahuman. Oo. Oh, Ato sa attorney. di na lang kumulahos, Ryan. Ha? Makadisturbo pa ko sa trabaho. Ato na lang ko. Salamat. Uy. Unsa? Milakaw na siya? Tuwa na lagi attorney. Dali agod. Ano man? Paminaw nako murag Murag unsa? nagsilos. Ha? Pagtarong eh. Ano? Nakaingon ba ka anak? Paminaw attorney ha. Ini ni. Mao na nahitabo attorney. Sigurado ka? Lagi attorney. Pagkakita gid niya ninyo sa interior designer nga nagkatawanay unya pinapakapak pa nimo si Miss Wa. Ni about face si Angel oy. Ha? O sa may yung pagtuo? Hmm? Nagsilos siya? Oh. Unsa pa man day kay? Lain rason. Tarong ba? Lagi. Excited na gusto siya kayo nga makakita sa kausaban sa sud sa mansion. Unya, kalit lang siyang ni about face. Kay tingali ko nung makadisturbo sa inyong trabaho. Saba diya eh. Yung tuo nun. Unsa pa may imong itawagan na attorney? Kundili, selos. Ay, saba diya eh. Puro pagmila pa dang akong atay sa magsulti Ryan. Attorney. Tarong ba? Attorney, sama sa imong pagpapaspa sa trabaho ining mansion,
Paspasi sa dang imong pagpaninguha kay Angel, uy. Oh, Kung pwede, itugyan na nako ning mansyon. Ako na libahala ini. At timanan na lang siya. pero... Ayan ang biro-biro ato ni. Strike while the iron is hot. Ayaw na ni luag-luagi. Ayaw usikin ng higayon. Kaning kahigayon na. This is your time to shine. Paguyabin na sa Angel. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.